tubig sa mining-mining, di masudlan kung naihangin. Gutong. For today's video, mga amiga, mga amigo, di aday ta din sa atong bukid, no? Kay magkuanta sa atong mga tanom din atong pangkuanon kung nanubo na bato atong mga tanom. Unya maghawan-hawan punta dira sa atong kuanan kay para makatanom na punta sa kamote kay nindot itanom sa kamote sa bulan sa Nobyembre. Yang among kamote dito mga mix wala gito siya unod pero atong pangamutian karon testingan atong pangamuti ug naabay unod ato atong makuha. Nya si Bintoy po diyan nanilhig na si Bintoy aning among silong diri sa among payag kay di man gini masilhigan diri adlaw-adlaw kay dili man may permente katungas diri. Nya si Koreana pod magkuana na si Koreana. Mag-init na sa tubig kay mga pimi. O iup na mag-andar ginag pinakalit Wow kagid. Onya pag kuan kay dugay mi nakapangasdan kay nag-upload pa man lagi gi-upload sa nako ang video upload na sa nako akong kuan ay dayon kang mama pagkahuman naligo pa dayon ko dayon pangas na dayon mi kay siriri pod na human naman pod sa iyang dahik sa Lunes na pod sila magbalik kay pakuan sa sila hasta ilang kabaw ila pod ipa-relax. Onya ang mga bata Bernes karon pero walay klase kay unit meet man na ato na ning iplastar ni ang atong cellphone diri sa atong mahiwagang stand. Unya ato sa nanghalingan dan ang atong mga kuan kay para dito na butang sa mineral na kay para kuan. Imo ipapri ni manoy. Dali kay gabi na. Kay kutsilyo dito ka. Unya ato na ning halingan dan ni mga amiga. Nay. Bukni sa ning kuan ko. Ni balik ko dito. No, adlo ko. Abri sa na na. Galing na ko di. Pero gamay lang sa ibutan man ha. Malay mo na. Ano nang kuan later? Kuwag lukay na para halingin. Balik ka. Si Bintoy o si Koreana magkuha na sila lukay kay para nga makahaling daw makainit na tas tubig. Diya na si Riri nanigway na siya gikan unya naa siya dala nga lasik. Nayara po na pantigumon dana kay pag modaghan na ato na po day ng buntan daw ibaligya. Daghan na nga tagak nga lubi kay kuan man hangin man. Si Bintoy naglungag na si Bintoy. Ayan guys. Ano? Anong manok boga na? Sunay. Kay mga miga. Adto ta sa kuan. Init pa pero init man gid siya. Atong mga bulanghoy wala na tagdi atong bulanghoy dagko na kapit na makaon ilang taon ako kung gipang kanom kung nanabay nagtubo ato Tambi. Ayay. Lumungan na naman. Ayun. si Riri to adito sa kuan gipangaan niya ang kawayan purir niya ang kawayan.
Naghaling si mama, guys. Nara sa dani ang kalabasa. Kalabasa. Naapagi kuan ni guys, kapayas. Si Koreana. Hello guys, it's up. Magsaga ta siya ron sa kapayas guys. Ito si Riridad to. Yang gikuan ng kawayan. Para nga puril. Kaya gipakuan po na sa tag-iya po. Ito na pa puril po na sa tag-iya. Naghaling po ta diha para na aso-aso. Si Koreana o si Bintoy manguha doon na silag marang. Yang kapayas na to daha. Murag kapayas gid siya oh. Ha? Nabugatan na to ah.
Kana siya mga amiga, mga amigo, kuha na siya. Binggala. Binggala, kumbaga bulanghoy. Nya ang mga lansones dia ni Busing. Mga kuha na pud oh. Dagko na pud yang mga lansones ni Busing. Kamuti anak namo dana sauna nya wa man nagkuan mato among gidaro daw gitanuman na magbulanghoy. Atong haling-halingan kay para nga mo kuan. Wala ang mga kuan. Ito nang hawanan dana eh. Hindi pa damong manok sunod-sunod pud na sila. Koreano, naidala ni Koreano nga marang. Guys, nagsaka kami. Nakakuha mi sa marang. Bisa nagsaka. Wala na namang sasama naman yung kabot. Gaon na ta guys. Gaon ta guys. Dito ro kay aso na. Abe, dito. Yo. Ay, dito lang naman. Ay, ikaw lang ito mo. Sige dito ko. Dali na lang. Alik gani. Tamis kayo. Ada deh. Dagan hinog deh. Kauntag marang mga legs. On, tumulong. So, kayo lang talaga. Tamis kayo. Mote mi karon og nabay ka mote mo makuha. Dagmay man. Alis ko tayo.
ako makulit ko. Yan ang mama. Naman na tag-snack sa marang. Ito na po dito sa kamutian kaya ngamuti ni. Mabay unod among kamuti. Stepin niya mga miga. Oh. Niya ang lansones. Baga kay bunga ang lansones mga miga. Mga amigo. Tuluha kag tabang daw sila. Kuhit-kuhit. Nya si Riri naghimo siya og kuan. Himo siya glubang. Lugay. Uy, namay panlabok. Himo siya glubang sa kamuti. Nabay unod atong kamuti karon. Data mag-testing pag pangamuti. Atong mga muti anong naabay unod. Wala ba? Wala pa gilasa og unod. Ano na yun? Andok na yun. Dato ko mga. Alak. Hingoy. Hindi ako kayo. Kabalong. Ako rin kung hello guys. So guys, walang unod guys. Tulo na siya kabulan. Wala kay unod. Dapat na dito sa Hunyo. Maupat na guys. Pagka December. Diman, ay, kuno na siya. City na na siya. Guys, thank you for watching. Bye-bye. Salamat guys sa pampanood o pagpalo sa among vlog ni Lilian Amboy Bukid. Bye-bye. Shout out. Diya si Riri naghaling dani kay danhi kami magluag sa among kamuti nga nakuha nga gamay ra kaayo. Dala na ni Bintoy ang kaldero. Biro ba? Di kapoy si Koreana nga nagkuha sa tubig. Unya maura din ni among kamuti ang kuha sa among kamuti. Unod sa among kamuti maura ni pero sagdi na lang at least na ay among nakuha makatilaw mi sa among tanom. Ano pa? Ano? Habog. Dito to dito. Ano ka kabod na pa? Kaputa na mga kuan ang uban. Ano? Vibes kayo? Ano?
mga mix, nag-ipo si Papa sa butong. Ano nag-ipo mga mix? So, manginom ikaroon sa tubig sa butong kay man mga mix. Naglungag po ni sa among kuan kamote. Nga, diyan na sila mama, papa, mga mix, ug manoy. So, rin mga mix, inom ta sa tubig sa butong. Mga mix, mag-inom ta sa tubig sa butong. Ano mga mix? Nagkuha si Riri sa butong. Among inuman sa tubig. Inom ta sa tubig mga mix. Kaya uhaw, ako naman. Ito na yung papa na ko. Oh, ano sa tugid kasi pagkabutong mo na. Di ingon na bag katungol, di sa ingon ako na. Butong gani da. Tubig sa mining-mining, di masudlan kong nahangin. Gutong. Trin sa bukid, milyon-milyon ang ligid. Labot! Ata, right na si Koreana sa tigmo, mga migs. Pero kahila kid sila ning tubig sa mining-mining, di masudlan kong nahangin. Gano'n ka. Oh, Tabis yung tubig. Guys, Tagay ko makuan ra ko ma. Mm. Unod ra ako. Ano di mo? Binto di siya inom sa tubig sa, sa butong. Di siya inom sa tubig. Kuan raya, unod raya. ito mga migs, ano na tayo? Sarap mga migs. Putot, gulay ko mala. Ha? ay chat pang butong na kami siya. Daot. Kani? Guwang ano kay. Walay kuan. Butong. Ato doon eh. Ako doon na doon maning kang. Ako nang gamit. Ako ni Jeff. Walay iya kutsara. Ha? Ha? Walay na kutsara. Gamian ka sa nita pa. Ito mga mix, mga unta. Kay tamis kayo. Gamit lang mga mix. Dili sa bagatungol, isa sa lahing butong gid. Butong gid siya. Ano siyang pure na butong mga mix. Ito. Kuha. Ako na sa banan. O sa butong. Di ba ba? Ay mga migs na ato nakita na ako sa ato sigba. Kay ano no. Dito sa Nikalay daghan. Dira Naghihukad na ni Riri ang kamuti. tanaw ko. Iya tong kuan. Yang ihala diri sa kuan. Adi na. Mga yuta kay anak si Iling. Sigon sa unsay among mga abot diri. Makuha nga mga pagkaon. Maharbis na mo nga pagkaon. Magkuan mi diri og maghalad. Nato ay gikuan ni Riri para to iyang ihalad. Po. Ni ato na daning hukaron. Bugay po.
Di ana mong kamuti. Let's go, Kay! Mga unta, di ami tinapa, mo man ni among balon ganiha sudan diri sa paniudto ang tinapa na wa man nahurot. Atong ipare sa kamuti. Kaunta ninyo tanan. Sa kamuti. Kaunta sa atong abot mga megs. Unang subo para sa inyo tanan. Libre atong snack. Maan ka mga may. Di na ta magpalit sa snack mga megs. Kaya naamay kamuti. Libre man. Na may saging nga dwarf. Magsanyad yung bunga anak pohon. O kita tam. Liwat na ni Koreana. Kaon tag kamuti, si Riri wa pa siya nahuman. Si Rimon wala na kaubangan nagkargada man siya, uban siya kargada. Dako na tutam. Nya si Cyril pod nag-observe pod sila sa salon. Kay magkuha naman na sila. Kay grade 12 naman sila karon nya beauty care ba na ilang gi kuha ni Joby na nag-observe sila og salon. Hi guys. Nakaon tag kamuti. Kaon kamuti guys. Oh. Luto na ang kamuting, guys. Nay isa nga dako kayo. Wa man siya naluto. Ang naluto, ang katong gagmay luto na pero siya dagko man siya. Nung naulay siya dana ras kaldero ling kay init. Dana ra siya kaldero taklo binay. Kaon daw mo kaon daw tag kamuti ingon si Riri oh. Na pinanitan. Pinanitan na niya. Naman na may pangaon sa kamote, magkuha na pod mi sa talbos sa kamote kay para among isudan. Naay ginamos dito nga kuan katong bulinaw. Ito ni isaw-saw. Aning kamote kay pwede kaunon, pwede pod isudan. Pwede naman ni siya kuhaan sa talbos aw kana ang udlot kay ikamutian naman. Kasi Riri dadto nguha pod siya. Mas bintoy, ikuha na po niya ang kaldero kaya dalho na niya pauli. May ning kamote mga mix kay yang kuan pwede kaunon, pwede kanon. Ang kuan pwede pod isudan. Unang kanon kamote sudan kamote gapon. Kay talbos man. May ni guys ang talbos sa kamuti guys. Kapit-pik kapit gabi. Pikpik. Unsay pikpikon?
Hinong nang ka. Makapikpik kuno. Makapikpik kuno ini gabi. Kung magsigig sudan sa talbos sa kamote. Pulba hiriri di ay. Nay bunga buahan oh. Nalagi oh. Diyan na mong kuha nga talbos sa kamote. Manguli na po din ni kay hapon na. Tingbahog na sa baboy. Tingbahog na sa baboy mga migs. Nya, anak na po na mong isa ka baboy. Sa gabi. Tambo kaya ang bulanghoy mga migs oh. Hapit na ni siya makaon. Nanay ato masagol-sagol sa bahog sa atong mga baboy. Halos ang bulanghoy halos tupong na sa saging usalan sunis oh. Taglas kayo. Hangad-hangad na po namong baka. Kano sana siya tigwayon diha. Nya to ara pud ang baka nga laki. To niya iriri dito sa ubos gihikot. Matuwat na sila tigwayon. Kaya basta karon ingani mga oras tigway naman gid nila. Nya to ara. Nya to gitigway na niriri ang baka nga baji. Kana siya mga migs, manakay na siya karong Disyembre. Yan na mahog na po si Bintoy sa manok. Bahogan sa una, ay may manugbong. Kuro ka sa una noy. Iya dalan dito sa ubos. Naglubad na gid namon tingog Bintoy. Na si Koreana naghugas na siya sa katamong gikanan. Tong gisudlan sa tinapa. Look at me, mother. Bada na tabi ba? Yan namin sa balay. Unya. Good news kayo kinanganak ta si Budin. Among budin nanganak na. Dagko kayang Kaila lagi ko tam. dagko kayo iyang anak oh. Kay gamay ra man siya anak, 7 ra ka buok. Tambok kayo iyang mga anak. Dagko kayo ang anak ni Naganaw ka Budin. Dagko kayo ang anak ni Budin oh. kanang ihid. 7 ra ka buok iyang anak. Yung nga ra ihid. 7 ka buok iyang anak kuan og hinganso. Agay ang didi tanawa nagawas-gawas ang gatas gi. Tamak-tamakan ra. Tangilog din isa oy. Dali. Ay, gusto niya dadura. Ang ihido. Agkuan man na sila agtultol man na sila silang tutoy. Ano dyan nga magtultol na tanawa sila Tambok mga tanan. dagko iya mga anak kay 7 ra ka buok iyahang Sali sa gibukan. kana ang anak. Pa nang isa ka nang nait. Nya nag-anak ni siya. Kadlawon mga alas 2 ni siya nag-anak wa may kabantay wa gyud namo nabantay may gani gikaluyan wala gyud na nga unsa niya wala na nga kuan iyang damage iyang anak kay gibutang ni niriridan ni sa gabi asa bagong hapon pagpamahuman niya pamahog dinhi na niya gibutang na paghuna namo kung di pa siya mag-anak pagkabuntag nang iyong pasisaysay nga hala pa tanawa ang mga bakti ni budak nagtutoy dani sa isa ka baboy Jesus baglantaw namo day nag-anak naman day siya. Oh, thank you Lord kay nana po'y blessings. Hanggang dito na lang ang video ko mga kamigs. Maraming salamat sa inyong suporta to all viewers and subscribers, mga silent viewers.
ug sa mga nag-share ng blessing sa amin. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Ug shout out sa inyong tanan. Ug sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang video namin. Bye-bye.